Di lang ta basukay minus 1 na lang ta. Ala, sige, kanipa, kusukay atong minus 1. Sige na, minus 1 na ta. Karunga po na imong dampa, wa man na hangin imong dampa, ako raman yung paburakon perme. Unsay way hangin, tanawa daw. Oh, murag Paris yun na ba? Unsay Paris, tanawa, muskig ni ron. 16, 18, 20, 22. Oh, tanawa ra, Paris na. Ambi na be. Lalain na, yabi na kung bungkig to bay. Pataka-taka na magtira, tanawa, Paris na. Inaani ba, tanawa ha? Sige, sige. Uy, doon malagi ka buhok, ingon anam-anamon daw. Nasipyat magyuda, abi na kog tulo to. Naduha man ni noon bay. Sige ako na pud be. Balaan imoy, balising ko ah. Uy, balisingay. Balisingay. Oh. O, tanawa. Ima, malagi ka buhok. Ay, sayang ay, mabado nataga kang isabay para maparis yung tato ba? Nasabayan pag tiyambao, nagbitay. Ako tiwason be. Ala, suga dyan yung minus 1 ay, burak yun bay. Pero Paris yun siguro na. Hala, dagan kayo. Paris palagi. Bungkig na oy. Dagan na niyo oy. Sige na, Parisa daw na be. O, tala. 2, 4, 24, 26. Paris sa pod, ambi na be. Marasa po na ako. Sige ra magka-Paris bay. Dugangan na po na ulas ko bay. Burak ka na be. Kay bungkig naman la. Pagulat ko dira hatra magka. Anam-anam mo, rugunan ako god, di man gyapon ko kaburak ana. Di, ikaw na. Dalawan, mandigay ka di ay. Hindi man siguro ba inuswan? Magbuot man ka, masuko man og magsilti bay. Ako na. Bayot yun. Unsa man to? Abi na kung anam-anam mo ni mo. Ako naman siguro mag-anam-anam ani. Nadapal ra gani. Ako be, bayuta po ni mo. Ingani oh. Wah! Nisamot, otro po na ito. Ay, namali man ko. Basuka man tungoy gamit. Minuswara man gud to. Usab ko be, usab ko be. Kinamali ko. Wala na, tikasan magkakanitira ng kako na pod. Basuka ang gud tungoy gamit din na. Manika sa puka. O tanawa, sabi ko sa'yo eh, di lagi kakadawgan na. Inaya na po sa akong taklo boy. Wala mo practice bay. Sige, iktira na. Unya ka ni isa, dampaw na ako ni. O sige, hambog pa kayo. Bagang! Dampa na to ah! Partida! Partida! Sige daw manustriya daw kung kakuha ba ka. Ala, gyagit pa kung minus 3 oh! Kakusog aniyo? Bagang! Tulo na po do! Minus 3 to ah! Sige daw, minus 2 daw, minus 2. Ala, sige! Minus 2 na po! Kanipa? Oh, dalawa! Tulo na po da! Kitab! How does yung minus 2 ug minus 3 ay? Ang akuha ba? Sige rin ka dapal. Sige busukain na puta. Ha! Samot ng basuka mo yung pinakakusog! Tira na. Sige! Kanaay pa, maburak na nimo kay duol lang kayo. Oh, maburang na ko, oy! Balisaw na ko, ah! Balisaw na ko! Awan niya! Awan niya! Awan niya! Sige! Oh! Wah! Mautag yun di magbasuka. Di dyan ka burak pa. Ipka daw na imong kwadra ay kuha. Kay pwede na kamuli. Kaya ako na ningot doon. Hala! Kambugiro! Sige, ipon ako niya! 2, 4, 6, 7! Pwede na kamuli ay. Kaya na naman ka 7. Hala! Kambugiro! May magmaburak na yung burak ka daw, ge! Sige. Ako na imong gihagit ha. Sige, ikaw po! Yo! Ya! Kusga po! Yo! Hello, sa doon! Asa man? Wala man lagi! Atikon nga ba? Wala gani! Kusa man na! Wala man lagi to! Giburak na ako. Ati ka saan na niyo wala? Makuha kita! Ate ka saan nga dito? Giburak na ako.